Gani, gambal akikyo na dili kaw sali ta palibog, parte ta inyo nakabwe, daw parte man, daw indi kaw kamang ta inyo na pagkaan, daw inuman. Dili kaw man sali ta palibog, tabayo na suoton nyo. Diba pagkaanan, dili nang yun importante para ta ate nakabwe? Diba bayuan, dili nang yun importante para ta ate nalawa? Lagon nyo mga yupanan, ula dananan gasabwag, ula man gaani, daw ula man gatipon tabisan ino nang naan tabudiga para tairan na kanunan. Pero, buwi man gyapon dananan, tak ato na amay na naan talangit, gapakaan kidanan. Di ba kyo mas importante kaysa ta mga yupan? Di ba, bisan magpalibog kaw pa, dili nyo man gyapon madugangan tabisan isya nang nauras inyuan nakabwe? Manutak gapalibog kaw gid, daw indi kaw magkamang ta inyo na bayo. Lagon nyo mga bulakan na naantablasan, daw paino magtubo. Ula ga pangabulay tapag ubra mga bulakan, daw ula man gabuat tabayo. Sugiran takyo, naari Solomon ya na sikad manggaranan, daw iya na mga bayo sikad dayad, ula kanon bayo na mas dayad pa, kaysa ta isya na bulak. Papabulak ta Dios mga lamununan, na buwi na antablasan, pero ta dili ng lugay, rabasen nang. Daw imuon na pandabok na antapugon. Daw ilingtan pabuat ta Dios na antalamunon. Siyempre, mas panakyo tagan ta Dios tabayo na suoton. Mano ta kulang inyuan na pagsalig ta Dios. Parte ta inyo na mga kinanglanan. Dili kaw salit ta palibag na mambalkaw. Ino kanunan ta. Ino inuman ta. Ino bayoon ta. Mga itaw na ula gatuo ta Dios. Dananan pirmi gapalibag parte tatanan na mga kinanglanan danan. Pero, Diyos na ato na amay na naan talangit, naman din, daw ino inyoan na mga kinanglanan. Dili kaw magparyo ta mga itaw na ula gatuo. Una tatanan, labiyon nyo inyoan na pagpasakop ta pagdumala ta Diyos. Daw inyo na pagtuman ta iya na kabubutan. Daw ilingtan buhaton nyo, sigurado tagan kaw din ta inyo na mga kinanglanan.